Karon adlaw sa Miyerkules sa ikatulo nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang unang pagbasa karong adlawa naghatag og kalainan nga giatubang sa unang simbahan. Sa usang bahin, ang unang mga Kristohanon gidumtan o gilutos kay giisip man sila nga hulga sa relihiyoso ug politikanhong kahusay. Sa laing bahin, ang mga tinun-an maisugong misangyaw sa ebanghelyo, nagkabig og daghang mga tawo ngadto kang Kristo ug nag-ayo sa may mga balatian. Bisan sa mga kalisdanan nga ilang giatubang, kining mga Kristohanon nalig-on pinaagi sa gisaa diha sa ebanghelyo karong adlawa. Sayod sila ug misalig sila nga si Jesus dili mawagtangan bisag usa nga gihatag sa Amahan kaniya. Bisag harungon nila dinhi sa yuta ang mga pagsulay ug apil na ang kamatayon, sa katapusan tigumon sila sa Amahan aron moambit ngadto sa kinabuhing tunhay. Kita usab moambit ni ining saa diha sa atong pag-ambit sa lawas ug dugo ni Hesukristo. Ang santos nga Eukaristiya mao ang bililhong gasa sa atong mahigugmaong Amahan, kalan-on nga naglig-on kanato alang sa panaw ug atong pasalig alang sa umaabot nga kahimayaan. Pamalandong. Sama sa unang mga matuohon, ako maisugon bang nagpuyo sa akong Kristohanong pagtuo, masaligon sa saa diha sa ebanghelyo? Sa akong pag-ambit sa lawas ug dugo ni Hesukristo, naglaom ba ako sa pasalig alang sa umaabot nga kahimayaan? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diosnon ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babayi, ug gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag na ngadto sa nagkalain-laing dapit nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok sa Maria. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga masadya ngadto sa Dios, kamong tanan dinhi sa yuta, awitig pagdayig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaon nga kadayiganan. Ingna ang Dios, pagka makataha sa imong mga buhat. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios.
Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit ug pagdayeg kanimo, mag-awit unta sila og mga pagdayeg ngadto sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat dinha sa katawhan. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala, latas sa suba nangagi sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayud gutomon, ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako, apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway, kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubut-on sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubut-on. Kini mao ang kabubut-on sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw, kay kini mao ang kabubut-on sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.